Tangina mo ah. Tangina mo ah. Tangina mo ah. Tangina mo ah. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Tangina mo. Tangina mo. Tangina mo. Tangina mo. Tangina mo. Saan ka pupunta? Putangin mo. Saan na yung putang ina yan? Ha? Putangin mo ah. Tapos ka dyan. Putangin mo. Putangin mo. Putangin na nawala. So, what's up po mga kagago na ko diha? It's your boy, CJ again. So now, no? Tubloan ta mo unsaon pag himog irresponsible nga anak. First, magduwa kag mga mobile games. Unya, kung tawgon ka sa mama, ayaw pagpatuo. Sabot. Second, kung mula gani ang wifi, saba kag maayo. Bigyan kasapang ka sa mama, ayaw sa patuo. Sabot. Third, mahimo kag TikTok nya imong gaguhon imong mama sakto na. Sabot. Nya fourth, magpa-cute ka sa TikTok nya imong gaguhon imong mama kay nindot man na. Sabot. Unya ang fifth, wala lang. Sige lang ka pa-cute. Bisa wala isod mo utok, pa-cute gyapon ka. Sige ka. Ana ba na? Ana nya. Ana nya. Nya. Ma! Ma! Ayos! Oh! Ana lang, ha? Ha? 1 minute 37 seconds later. Makapunta kami dyan sa Congtv is live. Sana pwede. Sa ngayon, ito muna yung gagawin natin kay Inang. Eh Nang, may natawag sa Inang. Inang, Congtv is live. may natawag sa'yo. Yung idol mo ba si Congtv is live. Congtv is live, ma. Natawag sa'yo? Ito. Ma. Nami TV rin. Tako. Pero ganahan yun si mama. Matanaw na yung gamay. Ngano, ganahan mo ka ma? Kay TV Plus man. Lang sa kong tanaw dere, bahala gamay. Opo, kakabila naman nanood ako. Ako po yung host, kilala niyo ba ako? Opo, kilala kita. Kinikilig si Inang. Ha? Okay, kitagaan niya 10,000 ay buwan. Ano na? Tawagan mo. Why? Iya tong kwarta. Iya tong kwarta si iya nagi-prank yung inang ba para mo tuon ni Willie. Binigyan ni Kuya Will 10,000. Well, thank you very much. Bakit ang hindila mo na? Nagpunta ako ng dila ko. Bilangin lang, bilangin. Bilangin. So ayun po ano. Na live na si Kong sa TV. Kita na sa sunod. Imagination.